And you, what's up? Super Pam, Super Migo Bay is in the house again. Wala akong nakapag-ayos sa kumbo. Super Pam, for this vlog, I just want to tell a story about sa dili paghatag og chance sa usa. A story goes like this, Super Pam. Naay usa ka sapa which is naay gihimo nga taytayan nga kuana ng duha ka kakawayan. So kining duha ka kawayan alagian gud ni siya sa pikas tampi og sa pikas nga atbang. Super Fam, niagi ning usa ka hayop which is ang kanding. Sa atbang napoy iro, muagi pud siya. Super Fam, kay tungod lagi aning kagahi sa ilang mga ulo ug sa katag-as sa ilang ego, ni agi gud silang duha nagdugan silang lakaw, wala pa naghatag og tsansa nga ang usa makaunag labang, ang usa maghulat sa pikas. So ang iyang gibuhat Super Fam kay mga gahi man kay sila mga tag-as man sila ego. Ang ilang gibuhat Super Fam, nagdungan sila labang og naabot silang duha sa tunga. So kay wala may muhatag nila og chance nga kinsay makaunag gawas o kinsay mo labang, wala naantay maghulat sa pikas tampi. Wala joy ni hatag nila og chance sa Super Fam. So mao to silang duha gahi kisag mga utok katong kanding niingon sa ero nga pagi ako kay importante ako nga tuon sa pikas tampe. Ana pud ang ero. Nge, imuha ba ni kay magbuot ka na ako nga ako'y pahurlaton nimo sa pikas isa ka mo naglabang. Super Fam tungod sa ilang katag asli ego wa gid sila naghuman ato. Moto sila nakaunahon na sila nga mag-away. So, kaya nag-away man sila, nagkainit, nag-istorya ito una, nagkainit tayo, nagpadalas silang kainit sa ilang ulo, nag-away sila, gipaak sa ero ang kanding, kanding sungay ang ero. So, at that taon nila og inaway, nangahulog ra silang duha nga puro na mga ego, so tag-as sila og mga garbo. So, ang moral lesson, Super Fam, is kung muhatag lang yung taog tsansa sa uban nga tao, dili lang sa ato nga self, although bisan tan-awon nila loser ta, but deep inside sa ato ang ni-give way lang ta sa ilaha, diba Super Fam, no? So muna siya ang moralisong ato nga muhatag lang yung taog way sa uban para dili magkagugot ba. So kung siya ganahan siya nga muuna nimo, adi pasagdi para way gubot. Kung ganahan siya nga magulahin mo, pasag di para way kubot Super Fam, no? But ang importante lang wala kaniya gidaog-daog, wala kaniya giyatakan imong imong katungod as a human being ang imong pagkatao Super Fam. So as long as dili lang kanya hilabtan, wala gid na siya problema. Muhatag lang kanya og tsansa nga which is ganahan siya ana. So more na siya para walay labad sa ulo. Like atong duha kahayop, walay ni hatag nila og dalan, walay ni paubos nila, walay ni atras. Puro man sila mga naiigaw. So, ang nahitabo, sila noon na hitong pawak sa kalautan. So, muna siya ang mga tao karon Super Fam nga ang ato lang kasabot lang kita sa ilahang side. Og di sila kasabot sa ato ang side kay mga gahi man puna sila mga bagang. So, kita na lang kabalo mo sabot kung kita man ang nasa sakto. Si, di ba ba? Super Fam, maurte akong i-share ni Eneng adlaw o salamat sa pag subaybay sa akong channel Super Migo Bay and thank you.